atong mabati po ang mga nagkadaya nga pagbato kay wa may laing nga simbahan nga unta daghan naman tang simbahan karon nga mga tukod o mga tikta ug na mo gadang kining Iglesia Katolika nga mo'y himuon man nila nga sumsumanan nga matug nila na puno kuno diya sa mga okay? Medyo may ginawa gamay. Parayan ta? Ngayon po na atong mabati ang nakadaya ng mga pagtulunan ng ultima nga diin mo'y naghatag ka na to diya sa kusog, diya sa pagpanalipod, diya sa mga atake sa nakadaya ng mga rehiyon karon. Atong tawagon ng unang magsistima kay medyo langan man ta. Okay. Okay, may hapon kaninyong tanan mga katawhan ko diha ni Cristo dinhi sa Barangay Lumbia. So kami mapasalamaton nga nag-anhi gapon may karon nga adlaw aron sa pagsangyaw sa mayong balita. Isip sugo sa ato Ginoo sa Mateo 28:19 nga manglakaw kita og isangyaw ang maayong balita. So mga igsoon, sa dili paglangan-langan ang tema nga akong isangyaw karon sa inyong atubangan mao ang matuod nga iglesia. Kung sa English, that true church. So kung dunay tinuod nga simbahan mga igsoon, do na usab mga piki nga simbahan. Hello mga igsoon, may pasensya mga igsoon kay nagka-problema ang atong sound system karon. So okay, padayon ta sa atong pagwali. So balikon ko ang tema nga akong sangyaw karon mga igsoon sa inyong atubangan mao ang matuod nga iglesia, sa English the true church. So kung dunay tinuod nga simbahan mga igsoon, do na usab mga piki nga simbahan nga misulpot og dili na kini ikatingala mga igsoon tungod kay gitakna na kining daan sa Biblia sumala sa Mateo 24 ngadtos 24 nga motungha ang mga mini nga propeta. So kay doon na may manungha nga mga mini nga propeta mga igsoon, doon na usab sila pundok o simbahan nga building nga gitukod aron sa pagpangilad sa mga katawhan sa Dios nga sakop sa simbahan nga si Kristo mismo mao'y nagtukod mga igsoon. Og dugang pa mga igsoon, ang laing sikta o mga tinuuhan nagasupak nga ang simbahang Katoliko mao'y tinuod na simbahan nga tinukod mismo sa atong Ginoong Kristo. Kay sagad man ako nakadungog nga daghan na usab mga sikta karon nga nagaangkon nga sila daw usab ang tinuod nga iglesia nga gipatukod sa atong Ginoong Kristo. Example kining siktang INC or Iglesia ni Cristo nga gitukod ni Felix Manalo, SDA nga gitukod ni Ellen Goldwhite o uban pang mga simbahan. Kay lagi ang ilang huyang nga katarungan kay mabasa man sa Biblia brad. Pero ang dakong pangutana mga igsoon kay ang siktang INC, SDA, Baptist o uban pang sikta kay mabasa man usab sa Biblia
nagpasabot nga puro kadto sila mga tinuod. Kay matod pa nila ang kamatuoran, ang sukdanan, ang pagkamabasa. Busa mga igsoon ko diya ni Kristo, akong ipatinaw karon sa inyong atubangan nga ang simbahang Katoliko maura gayud kini nga simbahan nga si Kristo mismo maoy nagtukod. Sa ato pa usara ug wala nay lain pa mga igsoon aron dili sa paglangay-langay mao kini ang ilang mga pagsupak mga igsoon. Sa una nilang pagsupak daw matod pa nila na wala na gayud kinahanglan ang iglesia kay si Kristo lang ang makaluwas. Sumala sa Juan 14:6. Busa wala nay laing dalan kundi si Kristo lang gayud kay giluwas man kita pinaagi sa iyang dugo. Diin ila pa kayong gipamatud-an mga igsoon nga kita daw mga Katoliko walay panaghiusa nga ato daw mabasa sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 10. Og naa daw usab sa Juan 17:21 nga kinahanglan gayud kitang magkahiusa kay sa unang Pedro 1:16 ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan. Og ila usab ginasupak ang pulong nga Katolika. Daw matod pa nila mga igsoon ang pasabot, ang yawa musuroy usab sa tibuok kalibutan. Busa mga yawa daw kitang mga Katoliko. Kauban daw kita sa mga yawa base sa pinadihag kapitulo 12 bersikulo 9. Ikaduha, ang pulong apostolika. Daw si Pedro mga igsoon gitawag daw ni Hesus og yawa. Yawa di ay si Pedro nga maoy pangulo sa Iglesia Katolika. Sumala sa Mateo 16:23. Diin giingnan ni Hesus si Pedro og pahawa sa tanas. Ikatulo, ang pulong Romana. Daw sa ilang pasangil mga igsoon, daw ang Iglesia Katolika mao daw kini ang babaeng bigaon o inahan sa tanang kadautan sa yuta. Mao daw kini ang Iglesia Katolika nga matud-an nato base sa pinadiyag 17:1-9. Sumaw kadto ang ilang mga pagsupak mga igsoon. Apan sa ilang mga pagsupak mga igsoon, ania ang atong tubag. Importante kini nga atong paminawon mga igsoon aron atong masayran ang kamatuoran batok sa ilang mga pasangil o mga atake sa simbahang Katoliko. Una mga igsoon, tinuod ang Ginoo magaluwas sa katawhan karon pinaagi sa iglesia. Ang mga tao na pasaylo ug nabalaan tungod sa pagsalig ni San Pablo sumala sa buhat 26:18 nga kung atong basahon ang balaang kasulatan mga igsoon, aduna gayoy iglesia nga gipatukod sa atong Ginoong Kristo. Pinaagi siyang apostol nga si Pedro nga atong mabasa sumala sa Mateo 16:18 nga nag-ingon, ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato tukoron ko ang akong iglesia. So klaro kayo mga igsoon nga wala nag-ingon dinhi nga akong mga iglesia. So singular ug dili plural. Moingon gali kitag singular mga igsoon pasabot usara gayud na mga igsoon. Og bisan ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. So walay makaguba mga igsoon. Busa klaro ug tin-aw kaayo mga igsoon nga aduna gayud ay iglesia nga gipatukod sa atong Ginoong Kristo. O kung sa man kining iglesia ha mga igsoon, walay lain ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gipatukod ni Kristo pinaagi sa iyang apostol nga si Pedro nga maoy nagdala sa Yahweh sumala sa Mateo 16:19. Ang gitugyanan sa Yahweh mao si apostol Pedro. So ang Yahweh nga gipasabot dinhi mga igsoon mao kini ang otoridad o authority nga gihatag ni Kristo ngadto kang Pedro. Unsay gitugot kini sa yuta, gitugot ko sa didto sa langit. So ang Yahweh wala kini gipaduplicate sa Ginoo aron ihatag ngadto sa mga pastor sa laing sikta mga igsoon. Og dili lang Biblia ang nagpamatuod mga igsoon na ang Iglesia Katolika si Kristo gayud ang nagtukod. Naausab sa mga standard referensya. Moingon gali kitag standard reference mga igsoon, walay bias kon solido nga referensya kon ebidensya. So una kita sa The New American Best Encyclopedia page volume 267 nga nag-ingon, Catholic Church, the community of Christian believers, a society founded by Jesus Christ. It is one holy Catholic and apostolic. Og naausab sa Catechism of the Catholic Church paragraph number 833 nga nag-ingon,
the phrase particular church, which is first of all diocese of or eparchy, refers to a community of Christian faithful in communion of faith and sacraments with their bishops ordained in apostolic succession. So base daw sa mga igsoon sa Catechism of the Catholic Church, doon na di ay apostolic succession ang simbahang Katoliko. Unsa may bot pasabot aning apostolic succession mga igsoon? Tubag, ang bot pasabot ang simbahan doon ay koneksyon ngadto sa mga apostoles. So kung ang imong simbahan nga gipasakupan walay koneksyon sa mga apostoles, adili na tinuod mga igsoon, piki na nga simbahan. Og nausab sa The New Book of Knowledge, volume page 287, nag-ingon, the history of Roman Catholic Church began in Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. The church may be described as the society that Jesus founded. So klaro og tin-aw kaayo mga igsoon nga atong napamatud-an na si Kristo gayo di ay ang nagtukod sa simbahang Katoliko. Og nganong mubasi man usab kitang history mga igsoon tungod kay biblical kini mga igsoon, sumala sa sulat ni Job kapitulo 8 bersikulo 8, Living Bible. Read the history books and see. So importante gayo di ay mga igsoon nga mubasi usab kitang history. Kaya ang history kamatuoran kana nagisaysay ang mga panghitabo sa karaang panahon. Kung dili nila tuuhan ang history mga igsoon, kung allergy sila sa history, pasabot sayop usab ang Biblia. Kaya ang Biblia pulong sa Dios apan gisaysay maninhi ang kaagi sa atong Ginoong Kristo. So historical ang nitabo apan kamatuoran. Kay sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, simbahan ang giingon dinhi mga igsoon og dili ang Biblia ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. So sa ato pa mga igsoon, si Kristo nagtukod og usa lamang kasimbahan. Usa ra gayud kasimbahan ang gipatukod mga igsoon. Og kining simbahan na mga igsoon iyang pagaluwason. Og unsa man kining simbahan na mga igsoon nga iyang pagaluwason? Tubag, mao kini ang simbahan nga dunay upat ka mga marka o timailhan. Pero ang dakong pangutana, unsa man kining mga marka kung timailhan? Mabasa ba kini sa Biblia mga igsoon? Tubag, yes kaayo mga igsoon. Kining upat ka mga marka, mabasa kini sa Biblia apan sa nagkalahi-lahi nga bersikulo. Ato kining basahon mga igsoon. Ang unang timailhan o marka is 1. Kun usara atong mabasa sa mga taga-Efeso kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto sa 6. May usa lamang ka Dios ug usa ka espiritu. Og nausab sa Mateo 16:18, church ang giingon dinhi og dili churches. So singular, busa usara or one. Ikaduhang timailhan mga igsoon o marka mao kining holy, kun balaan o santa nga atong mabasa sa sulat ni propeta Jeremiah chapter 51 verse 5. Kay ang Ginoo balaan nga Dios sa Israel. Ikatulo nga timailhan o marka is Catholic kun universal church or church throughout kung simbahan sa katibukan nga atong mabasa sa buhat sa mga apostoles kapitulo 9 bersikulo 31 og naausab sa Mateo 28:19 nga ang simbahan sa atong Ginoo ipakaylap sa tibuok kalibutan or universal. Ikaupat na timailhan o marka mga igsoon mao kining apostolic kon apostolika na ang mabasa sa mga taga-Efeso kapitulo 2 bersikulo 20. So naa kayo di ay mabasa mga igsoon. So follow-up question, doon na ba'y mabasa sa Biblia na ang simbahan sa atong Ginoo nga gipatukod sa Mateo 16:18 butangan og mga ilahanan kun timaan? So tubag, yes, naa kayo mga igsoon. Asa mabasa? Naa sa sulat ni propeta Jeremias kapitulo 31 bersikulo 21 nga butangan og ilahanan o mga timaan ang dalan. Pangitaa pag-usab ang dalan nga imong giagian sa dihang bibiya ikaw. So klaro nga gipabutangan di ay og mga ilahanan og mga timaan ang dalan. Ang pangutana, siking sa man kini nga dalan? Kalsada ba kini nga dalan? Tubag dili mga igsoon. Kundili ang maong dalan, walay lain kundili ang atong Ginoong Kristo. Pangutana, doon na ba'y mabasa na si Kristo mao ang dalan? Tubag, yes kaayo mga igsoon. Naa sa Juan 14:6. Si Kristo ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan kundili muagi kaniya. So ang gipasabot nga dalan dinhi mga igsoon, walay lain ang atong Ginoong Kristo. Ang pangutana,
Mapamatud-an ba nato mga igsoon nga ang dalan mao si Kristo? Siya ang ulo sa simbahan nga iyang gipatukod. Kay naghisgot man kitag simbahan o dili man dalan. So tubag, yes kaayo mga igsoon. Mapamatud-an nato kini sumala sa Kolosas 1:18. Si Kristo mao ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Og nausab sa Efesos 5:23. Og kining lawas nga gimension dinhi mga igsoon, dili kini building sama sa laing tinuhan o mga sikta nga gihimo nilang simbahan. O kining ngalan sa simbahan sa laing tinuhan mga igsoon, wala kitay supak ni anak mga igsoon. Kaya nga naman, mabasa man kana sa Biblia. Apan sa Mateo 16:18, wala nganli ang usa ka simbahan sa atong Ginoong Kristo, pero dunay ilhanan o marka kun timaan mao kining one holy Catholic and apostolic nga dili maangkon sa laing tinuohan mga igsoon. Busa kining upat ka mga marka ang simbahang Katoliko ang gipasabot niini mga igsoon. Busa dili makabasa ang mga Protestante sa term Catholic tungod kay ang ilang simbahan walay upat ka mga marka. Kay from the word Catholic giderive or gikuha kini sa Griego nga pinulungan Ecclesia Catholis nga kung i-translate sa English mga igsoon, church throughout or universal church, pasabot simbahan sa katibukan na atong mabasa sa Acts of the Apostles chapter 9 verse 31. So unsa kunoy pasabot sa word Catholic mga igsoon, kay matod pa nila ang Katoliko nga pangalan sa iglesia dili daw biblical. So ang tubag mga igsoon, the meaning of the word Catholic sa atong giingon is derived from Greek adjective Catholicos. It is a combination of Greek word kata, meaning according to, and holos, meaning whole, or more colloquially, universal. Timan anato kini mga igsoon. Kay according to Saint Cyril of Jerusalem, sa iyang quote, nag-ingon, the church is called Catholic. Ang simbahan ko gitawag og Katoliko because it extends over the whole world. Tungod kay midaghan sa tibuok kalibutan. And because it teaches universally and infallibly each and every doctrine which must come to the knowledge of men. So mo kanay giingon ni Saint Cyril of Jerusalem. O biblical kini mga igsoon. Sayop tong pasangil sa mga pastor nga dili daw kini biblical. Nganuman, sumala pa sa Mateo kapitulo 24 ngadto 14, kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan. Sa English Bible kaning New Living Translation ang mabasa, preach throughout the whole world aron masayod ang tanang tao og unya moabot ang katapusan. Og naa pa usab sa Marcos 16:15 unsay giingon diri mga igsoon, and then he told them, go into all the world and preach the good news to everyone. So ipasangyaw ang maayong balita ngadto sa tanang tao sa tibuok kalibutan. So universal. So mao kini ang pasabot mga igsoon sa word Catholic kay simbahan mga igsoon pundok nas katawhan. Mga igsoon, sa ilang giingon nga ang simbahang Katoliko wala nagkayusa atong ibutang sa atong hunahuna o kasing-kasing mga igsoon nga dili kayo tinuod o bakat gayud ang ilang mga pasangil. Nga naman, kay ang simbahang Katoliko nagkahiusa gayud mga igsoon. Sumala sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 44 ngadto sa 46. So doon na di ay mabasa mga igsoon nga nagkahiusa gayud di ay ang matuod nga iglesia diin gipanguluhan ni Apostol Pedro. Kay sumala sa Efeso 4:5 nag-ingon man, may usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo o usa ka bunyag. Sa ato pa mga igsoon, wala na gayoy lain pa nga simbahan kay naa ba usa nga mahimong daghan. Og sa ilang giingon mga igsoon nga dili santa o balaan ang Iglesia Katolika nga sukwahi sa pagkabalaan sumala sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 mao kini. Sumala sa Roma 11:16 mabasa gayo dinhi kung balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang katibukan ini. Kung balaan ang gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. So klaro mga igsoon, Roma 1:8 tinguha man ni Apostol Pablo sa pagduaw sa Roma nga nag-ingon, una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. So klaro kaayo mga igsoon nga nagpasalamat gayud ang sinugo sa atong Ginoo. So masabot nato
nga dili tinuod ang ilang pasangil nga ang yawa musuroy sa tibuok kalibutan. Sa ato pa lugar, yawa si San Pablo, kay si San Pablo man maoy namulong ini kung uyunan nato sila sumala sa Roma 1:18. Unya si San Pablo nagpasalamat man, so dili yawa, kay ang yawa dili man nakabalo magpasalamat, kay ang kinaya sa yawa pulos man nakasuko kahakog. So sayop to sila mga igsoon sa ilang mga pasangil nga ang term Catholic o universal, ang yawa musuroy sa tibuok kalibutan. O ang pulong apostolika sa atong tubag mga igsoon sa ilang pasangil nga si Pedro daw kunoy maoy pangulo sa yawa base sa pinadayag base sa Mateo 16 ngadto 23 mga igsoon, dili gayud kana tinuod mga igsoon. Kay ang gipasabot dinhi mga igsoon sa atong Ginoo, diin miatubang siya kang Pedro o giingnan si Pedro og pahawa sa tanas kay tungod sa paghuna-una ni Pedro og dautan. Mga igsoon, sagad gibadlong lamang sa atong Ginoong Kristo ngutana mga igsoon. Nganong ang simbahang Katoliko do na may apostolic succession o koneksyon ngadto sa mga apostoles. Tungod kay sa mga taga-Efeso 2:20 nagsulti dinhi nga gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles o sa mga propeta, o ang bato nga gisukaranan mao si Kristo Jesus. So klaro mga igsoon nga mabasa kayo dinhi ang pagpahimutang sa mga apostoles kon apostolika, busa dunay apostolic succession. Pero ang simbahan sa mga pastor angkon-angkon ra na sila nga doon na sila'y apostolic succession. Kung muklaim sila nga doon na sila'y apostolic succession mga igsoon, pangutana, unsang tuiga sila natukod? Gikan ba sila sa sila'y apostolic succession? Kay ang Katoliko ra gyud maoy naay apostolic succession. Mga igsoon, ang pulong Romana, mga igsoon, dili tinuod nga ang Iglesia Katolika mao daw ang babaeng bigaon base sa pinadayag Kapitulo 17, versikulo 1 ngadto 9. Kaya nga naman, sumala sa Roma 16:16, dunay Iglesia ni Kristo nga gisgutan dinhi mga igsoon. Kung sa Binisaya, simbahan ni Kristo. Pero ang dakong pangutana, mao ba kini ang Iglesia ni Kristo kung ay insi nga gitukod lamang sa usa ka tawo nga ang founder si Felix Manalo? So tubag, dili mga igsoon. Ug unsay pruweba nga dili kini ay insi nga simbahan? Tungod kay wala kini nagikan dito sa Roma. Kay ang INC nga simbahan nga gitukod sa usa lamang ka tawo nga si Felix Manalo niadtong tuig 1914 nagikan dinhi mismo sa Pilipinas ug wala dito sa Roma. Pero ang simbahang Katoliko nagikan gayud sa Roma. So asa mabasa? Naa sa Buhat Kapitulo 23 versikulo 11. Miuna gayud di ay mabasa nga ang simbahan sa atong Ginoo nagikan gayud sa Roma ug wala sa Pilipinas. Mao nga gitawag kini Romana. Mao gali nga ang lugnanan ni San Pedro naa dito sa Roma. Og napay dugang nga ebidensya mga igsoon. Sumala usab sa Romans chapter 15 verse 23 ngadto sa 26. Si San Pablo maingon, muhapit unya ako diha sa akong pagpaingon sa Espanya. Tabangi unya ako pag-adto sa Espanya. Sa pagkakaron, moadto una ako sa Jerusalem aron pagdala og mga hinabang alang sa katawhan sa Dios. Sugikan sa Jerusalem mga igsoon, paingon ngadto sa Roma. Dilakaw usab si San Pablo ngadto sa Espanya. Diin si Saint Ignatius of Antioch, usa ka tinun-an ni Juan nga usa sa 12 ka apostol mga igsoon. Og dili pinaagi sa opinion lamang nga ang Katoliko mao gayud ang tinuod nga mga Kristiyanos. So asa man kamo magpasakop mga igsoon, sa simbahan nga tinukod mismo sa atong Ginoong Kristo o sa simbahan nga tinukod lamang sa usa ka tawo? So kung nangita kita sa kaluwasan mga igsoon, ari kita sa tinukod sa atong Ginoo, kay naa dinhi ang sekreto aron makasulod kita sa kingharian sa langit. So na di ay ang tinuod nga kaluwasan dinhi sa simbahan nga si Kristo maoy nagtukod mga igsoon. Og dinhi lang ko taman mga igsoon, og hinaot do na kamoy gamay nga nakatunan, og daghang salamat. So alang kung duna mo'y mga pangutana, bahin sa kong giwali, anhi lang mo dire aron nga atong tubagon ang inyong mga pangutana. Okay, salamat din sa imong pagpatinaw sa matuod nga